Mayong adlaw mga higala, o kumusta ang matag usa kanato? Kumusta ang atong pagsinati may tungod sa gugma ug gahom sa Dios sa matag adlaw? Andam na ba ang tanan? O diya kita karon sa pagpadayon sa atong episode, diya kita karon sa episode 10. Ug atong mahimbawan karon ang mahitungod sa paglunupi sa Dios sa tibuok kalibutan. Ug unsay hinungdan ug kung unsa nga pagkahitabua nganong iyang gipalunupan ang kalibutan ug nganong iyang gipuaw ang daghang mga butang ug adunay kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan sama sa atong naandan sa dili pa kita mo padayon niini nga episode, balikon usa nato ang nahitabo sa miagi nga episode para sa pagpresko na usab sa atong mga hunahuna. Sa miaging episode, nagtuon kita mahitungod kang Enok ug mahitungod sa bayaw. Ug atong nahimbawan nga propeta si Enok, ug iyang gitudluan ang mga tawo mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa kalibutan sa unahan nga panahon. Uban sa kalibuan, kalibo ka mga anghel nga gihisgutan gani diya sa Judas bersikulo 14. Ug kini nga panahuna para sa paghukom sa tanan, ug ang tanan niya walay pagtuo itambog sa linaw nga kalayo. Apil usab ang mga kalag nga naa sa daotang bahin sa Hades ug mismo man usab ang Hades nga didto gipangbutang ang mga kalag sa wala motuo ngadto kang Hesus itambog man usab sa linaw nga kalayo. Ug didto sila magantos hangtod sa hangtod ug walay kapahulayan. Dugang pa mituo usab si Enok kang Hesus apan wala niya mismo kadawat. Kay wala na si Enok dinhi sa kalibutan sa pagkatao ni Hesus. Kay gibayaw man siya nga wala moagi og kamatayon. Ug siya ang unang tawo nga gikuha sa Dios nga buhi, nga sa ato pa wala makaagi og kamatayon. Giisip ni Enok ang iyang kaugalingon nga dumuduong og langyaw ra dinhi sa kalibutan. Kay iyang nahimbawan nga langit gayud ang iyang padulungan ug kining kalibutan nga iyang gipuy-an temporary lamang mo'y iyang nasabot ug mo'y iyang nahibaluan sumala sa iyang pagtuo ngadto kang Hesus. Dayon nahimbawan usab nato sa miaging episode nga sa dili madugay mubalik si Hesus sa kalibutan ug iyang bayawon ang tanang mga naluwas paingon sa langit ug unahon niya pagbanhaw ang lawas sa mga namatay na nga mga tumutog ibayaw niya sila paingon sa langit ug unya bayawon usab niya ang mga naluwas nga buhi pa. Nindot nga pamalandungon kung karon nga panahona moabot kini nga bayaw hayahay. Sa ato pa kita nga mga buhi pa pag-abot sa bayaw dili na ta moagi kamatayon. Sakgawon kita sa Dios didto sa langit ang tanang nga mga naluwas ug ang tanang nga mga nakatuo kang Hesus. Mao ang iyang maagian sa unahan niya panahon. Kini nga mensahe kung ikaw tumutuo, hawiri ug laumi, kini nga saad sa Dios nga mahitabo gayud sa dili madugay, nga mahimong mahitabo gani karon. Wala ta masayod bisan unsang taknaa, mahimo nga mahitabo kini nga wala nato dahuma. Busa igsuon, maoy hunahunaa sa makadaghan. Kung nakatuo ka kang Hesus, bisan pa man kung unsa ang atong kahimtang sa kalibutan, kung moabot ang bayaw, kalit lang, mahanaw ang tanan. Mao lugar ang atong nahimbawan sa miagi nga episode. Karon, magtuon kita mahitungod sa dakong lunop nga milaglag sa tibuok kalibutan sa panahon ni Noe. Nahimbawan nato nga nahitabo gayud ang lunop. Kay halos na ng mga tribo sa tibuok kalibutan, makasaysay mahitungod sa paglunupi sa kalibutan. Kay naay mga tao nga gaingon nga walay lunop nga nahitabo. Apan daghan nga mga tao nga makapamatuod o gihawiran nila kini nga panghitabo nga naagi lunop nga nahitabo sa panahon nga wala pa sila diri sa kalibutan. Ngano kahang makasaysay ang halos tanang mga tribo mahitungod sa lunop? Ngano?
nga aduna sila'y kahibalo may tungod sa lunop, nga wala pa man sila sa panahon, nga gipalunupan sa Dios ang kalibutan. Kaya ang tanang mga tao sa kalibutan karon, mga kaliwat man sa 8 ka buok, nga mga tao nga nakalingkawas sa lunop. Ug sa ilang paglukop sa kalibutan, ilang nadala ang kasaysayan may tungod sa lunop. Busa, milukop sa kalibutan ang pagkasayod ug ang kahibalo nga naay lunop nga nahitabo sa panahon nga wala pa kita diri sa kalibutan. Busa, bisan asa ka makapaingon sa kalibutan, bisan diha ka sa kinataliwad-an nga dapit sa mga lasang ug mga bukid ug diha sa pinakalayo nga mga nasud sa kalibutan, makasaysay gayud ang mga tawo kanimo mahitungod sa lunop. Kaya nakalikawas man niini ang ilang mga katigulangan nga mao si Sem, si Ham ug si Japet nga mga anak ni Noe. Ug gisultihan nila ang ilang mga kaliwatan mahitungod sa lunop ug hangtod nga nakapasa ang kasaysayan dinhi kanato. Paglunupi sa kalibutan, ang nahitabo, nakuraw pag-ayo ang tibuok kalibutan tungod sa dako kaayong tubig ug daghan kaayong mga kahoy ug mga lasang nga natabunan sa baga kaayong lapok ug yuta. Mo'y nahitabo. Unya naay mga gamina nga nakakita niini nga nangatabunan niya mga kahoy ug mga lasang sa ilalom kaayo sa yuta. Busa ilang nahimbawan nga nalunupan ang kalibutan. Mo lugar ebidensya nga naay lunop nga nahitabo sa kalibutan. Kay kung atong hunaon, dili normal nga ang lasang matabunan sa baga kaayong mga yuta, dili man, pero makapamatuod nga naagi lunop nga nakakuraw sa tibuok kalibutan sa ilang nga mga panahon sa atong mga katigulangan. Apan ang pinakadakong hinungdan, bisan pa man niini nga ebidensya, nga gapaklaro lang nga naagi nahitabo nga lunop, ang pinakadako gyud nga hinungdan, nga atong nahimbawan nga nalunupan ang kalibutan, mao ang girecord sa Dios diya sa iyang pulong, ug dili mamakak ang Dios, ug dili usab niya pasubrahan ang nangahitabo. Klaro, detalyado, kung atong basahon ng iyang pulong, gisugid pag-ayo nga aduna gilunop nga nahitabo. Busa atong sugdan ang pagtuon niini ug atong maklaro kung unsa gayud ang nahitabo aktual sa panahon ni Noe para atong mahimbawan ug atong masayran pag-ayo ang tanan. Basahon sa nato ang record sa Ginoo may tungod sa lunop diya sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 22. Unya, nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan, ug kanunay lamang ngilad ang ilang gihunahuna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tao diya sa kalibutan, ug nakapasubo kini kaniya. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Mao kini ang sugilanon may tungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios niadtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Aduna siya 3 ka anak, si Sem, si Ham ug si Japet. Apan ang katawhan dautan at tubangan sa Dios ug ang kalibutan napuno sa ilang pagkadautan. Gitan-aw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngilad kini kay dautan man kaayo ang binuhatan sa mga tawo. Unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tawo. Puuhon ko sila sa hingpit kay ila mang gipadagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Busa paghimog arka gikan sa kahoy nga guper. Buhati kinig mga lawak ug buliti ug aspalto ang sulod ug ang gawas niini. Ang gitas-on niini
133 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon, ug 13 ka metros ang kahabugon. Buhatig atop ang arka og palabwa kini, ug 44 ka sentimetros ibabaw sa mga bungbong niini. Himua ang arka nga tulo ka andana, ug buhatig pultahan sa kilid niini. Palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat, ang tanan nga anaa ibabaw sa yuta mga matay, apan magbuhat ako kasabutan tali kanimo ug kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug mga anak, ug sa ilang mga asawa, pagdalag laki ug bayi sa tanang matang sa mga mananap, ug sa matag matang sa mga langgam, aron dili sila mapuo. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon, ug tipigi kini, aron inyong makaon ug makaon usab sa mga mananap. Gituman inuwi kining tanan, sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Sa ato pa, nahitabo ang lunop diya sa mga 1600 ka tuig, gikan sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Ug niadtong panahona, nakita sa Dios sama sa atong gisgutan sa bersikulo nga nagkadautan pag-ayo ang mga tao sa kalibutan. Ug napuno ang kalibutan sa kabangis tungod kanila. Busa misulti ang Dios nga iyang puuhon silang tanan. Atong hinumduman mga higala nga sugod sa pagsulod sa sala sa kalibutan, ang sala may kaylap sa tibuok kalibutan. Ug sumala sa bersikulo nga atong gisgutan, ang mga tao nga daghan ang ilang gabuhaton sumala sa kung unsa ilang gusto, nagpatuyang, ug gani wala sila mangita sa kaluwasan, ug wala sila muhando mahitungod sa pagpahimuot sa Dios. Ang tanan gayud nga adunay kinabuhi ug ang tanan nga iyang gibuhat, ang Dios misulti nga puuhon ko sila. Apan gihatagan hinuon sila sa Dios og 120 pa ka tuig. Og sulod ni ining 120 ka tuig, gipawalihan sila sa Dios kang nuwi. Og kung mituo unta ang mga tawo kang nuwi, siguro gayud nga dili na sila puuhon sa Dios gikan sa kalibutan. Siguro nga mao gibuhaton sa Dios. Adunay gihatag sa Dios nga 120 ka tuig nga makahinulsol sila ug makatuo sila. Ug kung mo'y gibuhat nila, walay duha-duha, dili sila puuhon sa Dios. Dugang pa, niining panahuna, misulti ang Dios nga sinuwira ang nakapahimuot kaniya. Kung atong hinumduman, daghan na nga mga tao sa kalibutan. Nagkadaghan ang mga tao. Apan bisan pa man ni ana, maura sinuwi ang gikwinta sa Dios ug ang iyang nakita nga siya lang mo'y nakapahimuot kaniya. Usaman gihapon ka propeta sinuwi. Busa magwawali sinuwi sa pulong sa Dios ug magwawali mahitungod kang Hesus nga sama kang Abel kang Inok nga atong gipanghisgutan sa miagi nga mga episode. Kay propeta man lagi sinuwi. Apil usab sinuwi sa listahan sa mga tao. Diya sa mga Hebreo kapitulo 11 nga naghinangop sa manluluwas ug miisip sa iyang kaugalingon nga dumuduong ug langyaw ra dinhi sa kalibutan. Ang kalibutan para kang nuwi, temporary lamang gihapon. Busa ang hinungdan nga nakapahimuot sinuwi sa Dios, mao ang iyang pagtuo sa Dios ug ang iyang paghinangop sa manluluwas. Kay mo'y giingon, bugtong pagtuura ang pakalipay ug pagkapahimuot sa Dios, walay lain. Tungod sa pagtuo ni Nuhi sa Dios, gihatagan siya sa Dios og paagi, aron dili sila maapil, malaglag sa lunop ug dili usab maapil, malaglag ang tanang mga mananap ug mga langgam. Adunay gihatag sa Dios nga paagi, gisugo sa Dios si Nuhi nga magbuhat sila og dakong arka, ug ang arka pakasama sa dakong barko nga adunay
133 ka metros ang gitas-on niini. Ug naay 22 ka metros ang gilapdon niini. Ug dayon 13 ka metros ang gihabugon niini. Ug 3 ka andana. Apan usara ang pultahan niini. Mao kini ang sugo sa Dios kun unsa ang porma sa arka nga ipabuhat sa Dios ngadto kang Noe. Naay porma, naay plano kun unsa ang plaster niini. Ug si Noe igo lang mituman sa kun unsa ang gusto sa Dios nga ipabuhat para kaniya. Mupadayon pa kita sa pagbasa sa record sa Dios may tungod sa lunop. Diya sa Genesis Kapitulo 7, versikulo 11, taman sa 24. Si Noe, nagpanuigo nag 600, o sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan, mibuhagay ang tanang mga tubod sa tubig gikan sa kahiladman sa yuta, ug nangaabli ang mga bintana sa langit, ug nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Niadto gayeng adlawa nanakay sa arka si Noe ug ang iyang asawa uban sa ilang 3 ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japet. Ug ang ilang mga asawa nanakay usab uban kanila ang tanang matang sa mga mananap, mga ihalas ug binuhi, mga dagko ug gagmay ug ang tanang matang sa mga langgam, laki ug bay sa matag matang sa tanang binuhat, nanakay sa arka, uban kang Noe sumala sa gisugo sa Dios. Unya isirhan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Mipadayon paglunop sulod sa 40 ka adlaw ug milalong pag-ayo ang tubig ug milutaw ang arka. Milalong pagayod ug dugang ang tubig ug ang arka naglutaw-lutaw niini. Ilabihan gayud ang pagsaka sa tubig nga gilapawan niini ang tanang habog nga bukid sa kalibutan. Ang tubig milapaw og mga 7 ka metros sa tumoy sa kabukiran. Busa na nga matay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kahayupan, ang tanang gagmayng mananap ug ang tanang tao, ang tanang binuhat nga may gininhawa nga nagpuyo sa yuta nga matay. Gipuo sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan, ang mga tao, ang mga kahayupan, ang tanang gagmayng mananap ug mga langgam. Si Noe lamang ug ang iyang mga kauban didto sa arka ang wala mamatay. Ang lunop misugod paghubas human sa 150 ka adlaw. Sa ato pa, mo'y nahitabo. Misulod si Noe ug ang iyang pamilya ug ang tanang mga mananap ug mga langgam diha sa arka ug unya gisirado sa Dios ang pultahan. Ang Dios mismo ang nagsirado niini, dili man si Noe. Nahurot na ang panahon alang sa mga tao nga wala mutuo sa Dios. Gihatagan sila 120 ka tuig. Apan dinhi sa panahon nga nahumana, mismo ang Dios mo'y misirado kay nahurot na ang panahon ug dayon naabri ang pando nga tubig nga gibutang sa Dios ibabaw sa kawanangan ug mibundak ang ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Sa ato pa, atong nasayran nga diha sa pagpamuhat sa Dios dinhi sa kalibutan, gibahin niya ang uban nga mga tubig dinhi ilalom sa kalibutan ug ang uban gidala niya didto ibabaw sa kawanangan. Ug kining tubig nga giibutang niya ibabaw sa kawanangan mo'y ginganlan nato nga pando nga tubig. Ug dinhi nga panahona paglunupi sa Dios sa kalibutan, mao'y iyang gipabuhagay dinhi sa kalibutan ug mibuhawi usab ang mga tubig gikan sa ilalom sa yuta ug naglunupa ang mga tubig sa kalibutan. Ug ang tubig milapaw sa pinakataas nga bukid sa kalibutan ug mga 7 ka metros. Wala may nagpabilin nga ugang nga yuta dinhi nga panahona kay ang tanan nalapawan sama sa atong gibasa diya sa bersikulo. Nalumos ang tanang mga tao nga didto gawas sa arka,
Apil ang tanan gayud nga mga mananap, gagmay ug dagko nga wala makasulod sa arka, tanan sila nangamatay. Ug wala man gay nagpabilin nga buhi nga didto sa gawas sa arka. Kung atong mahinumduman ang tanan sama sa giingon sa Dios, puuhon niya ang tanang adunay kinabuhi. Siguro nga pag tsunami na sa mga tubig, na hinumduman sa mga tao ang giwali ni Noe kanila ug basin ay ha pa sila mituo. Siguro gyud diha nga panahona sa kamulo ng bundak ang ulan, sa kamulo ng taas sa tubig ug gabuhawi, siguro nga ay ha pa sila nakapamalandong ug nakatuo nga ang ingon ni Noe matuo di ay. Mahitabo gyud di ay. Apan dinhi nga panahona, gisirado na sa Dios ang pultahan ug nahutdan na silag panahon. Kung atong ibuta ang atong kaugalingon sa aktwal nga nahitabo dinhi nga panahona, dako gyud nga pagbasol siguro ang ilang gibuhat sa dihang gakalumos na sila. Apan ang arka sirado na ug wala nay panahon nga makasulod pa sila niini. Tungod sa ilang walay pagtuo sa Dios, mauray ilang mabasulan tungod sa ilang pagkagahi sa hunahuna ug walay pagtuo. Ug alang kanatong mga isuon para niini nga nahitabo sa mga tawo nga nangamatay sa luno, para kanato naa usay limit sa mga adlaw aron maluwas kita. Busa gasulti ang Dios kanato nga karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon nya buhi pa kita. Sama sa giingon sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, tan-awa, karon mauna ang adlaw nga gikahimutan. Tan-awa, karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Dako kini nga pagpahinumdom sa matag usa kanato. Mga igsuon, dili gayud kita maglangan sa pagdagan paingon sa Dios, kay karon mao gyud ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan ug dili kay ugma kay wala kita masayod kung unsay mahitabo kanato. Karon nga buhi pa kita. Magbasa pa kita kung unsa ang sunod nga nahitabo may tungod sa lunog. Diya sa Genesis kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 14. Wala ikalimti sa Dios si Noe ug ang tanang ihalas nga mga mananap ug ang mga kahayupan nga uban kaniya didto sa arka. Nagpahuros ang Dios og hangin ug misugod paghubas ang tubig. Gitakpan ang mga tubod sa kahiladman sa yuta, ingon man ang mga bintana sa langit. Busa miundang ang ulan ug mipadayon paghubas ang tubig. Misugod kini paghubas tapos sa 150 ka adlaw. Unya sa ika-17 nga adlaw sa ikapitong bulan, nahitungtong ang arka sa bukid sa Ararat. Nagpadayon paghubas ang tubig ug sa unang adlaw sa ikanapulo nga bulan, nakita na ang mga tumoy sa kabukiran. Tapos sa 40 ka adlaw, giablihan ni Noe ang bintana sa arka ug gibuhian niya ang usa ka uwak. Wala kini mubalik, apan naglupad-lupad kini hangtod nga mihubas ang tubig. Unya gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kung mihubas na ba ang tubig. Apan kay gisanapan pa man sa tubig ang yuta, walay hikaplagan nga katugdunan ang salampati ug mibalik kini sa arka. Busa ipagawas ni Noe ang iyang kamot sa arka ug gikuha ang salampati. Naghulat siya glaing 7 ka adlaw ug gibuhian niya pag-usab ang salampati. Sa pagkakilom-kilom na, mibalik kini kaniya nga nagtangag og lunhawng dahon sa kahoyng olibo. Sa ingon ni ana, nasayra ni Noe nga bihubas na gayud ang tubig. Unya naghulat pa gayud si Noe og laing 7 ka adlaw ug gibuhion na usab niya ang salampati ug wala na kini mubalik. Sa 601 na ang panuigon ni Noe sa unang adlaw, sa unang bulan,
mihubas na gayud sa hingpit ang tubig. Human niya makuha ang tabon sa arka, milantaw si Noe ug nakita niya nga uga na ang yuta sa ika-27 nga adlaw sa ikaduhang bulan na mala na gayud ang yuta. Sa ato pa, bisan pa man sa dakong lunop nga nahitabo sa tibuok kalibutan, karon atong nasayran niya mihubas ang lunop. Ang Dios mo'y nagsirado sa mga tubig sama sa atong gihisgutan kaganiha nga mibuhawi gikan sa ilalom sa yuta. Ug siya usab ang mipaundang sa ulan. Ug siya ang nagpahaguro sa hangin. Ug siya usab ang nagpahubas sa mga tubig. Kung atong mahinumduman mga isuon, siya lang ang may dakong katungod sa pagbuhat ni ining tanan. Ang Dios ray gayud ang gabuot sa ulan, ang gabuot sa hangin, ang gabuot sa tubig, kilat, dalugdog, mga bagyo ug mga dagat ug walay lain. Giingon sa uban nga naay mga espiritu o mga diwata nga gabuot kuno sa mga dagat ug hangin sa ulan. Pero igo lang gaangkon ang mga espiritu nga gabuot sila niini, pero ang tinuod gapamakakra sila kay wala sila'y labot bisan gamay na lang. Sa pagpalunop sa kalibutan, ang Diyos mo'y nagbuot niini. Siya mo'y nagpabuhawi, siya mo'y nagpaulan, siya mo'y nagpamala, siya mo'y nagpaundang niini. Wala may nangahisgutan niya mga espiritu nga sila mo'y nagmugna ni ining tanan. Kung atong huna-hunaon mga igsoon, hangtod karon si Satanas gatudluay nga bisan kini nga mga butang ilaha kuno. Apan dili gyud kini tinuod. Bisan ang pag-orasyon sa ulan nga gaitudlo sa mga diwata nganha sa mga tao, dako gayud gihapon ang ilang paglimbong kanato. Daghang mga tao nga gaingon niya ang ilang orasyon gasaler ug makapugong sa ulan. Pwede kuno nila nga wahingon ang dag-om para nga dili sila maulanan. Basin dalon nila sa lain nga area, pandili kini tinuod. Naay mga panahon nga wala makaulan pero nasambahan ra kini. O dili gid adto makaulan musa mo'y nahitabo. Kay kung huna-hunaon gani nato, daghang mga panahon nga naay nag-orasyon apan miulan gihapon, pamatuod, dakong bakak ang ilang pag-angkon niini. Magbasa pa kita sa mga record sa Dios sa sunod pa nga nahitabo diya sa Genesis kapitulo 8 bersikulo 15 hangtod sa 22. Ug ang Dios misulti kang Noe nga nag-ingon, gawas gikan sa arka, ikaw ug ang imong asawa ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang mga asawa sa imong mga anak nga kuyog kanimo. Ug ipagula uban kanimo ang tanang buhing binuhat uban kanimo, ang tanan nga unod, ang mga langgam ug ang kahayupan ug ang tanan nga nagkamang ibabaw sa yuta, aron sila musanay diya sa yuta ug mabungahon ug mudaghan sila sa ibabaw sa yuta. Ug migawas si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak nga uban kaniya. Ang tanan nga mga mananap ug ang tanan nga mga nagkamang ug ang tanan nga mga langgam, ang tanan nga naglihok sa ibabaw sa yuta, sumala sa ilang matang nang gawas sa arka. Unya si Noe nagbuhat og usa ka halaran alang sa Ginoo ug nagkuha siya gikan sa tanan nga mananap nga hinlo ug sa tanan nga langgam nga hinlo ug naghalad siya og mga halad nga sunugon didto sa halaran. Sa diha nga ang Ginoo nakapanimaho sa kahumot, ang Ginoo miingon diha sa iyang kasing-kasing, dili na nako tunglohon pag-usab ang yuta tungod sa tao. Kay ang tuyo sa kasing-kasing sa tao dautan, sukad sa iyang pagkabata, ug dili na nako laglagon pag-usab ang tanang butang nga buhi sama sa akong gihimo.
Samtang magpabilin pa ang yuta, ang pagtanom ug ang pag-ani, ang kabugnaw ug ang kainit, ang ting-init ug ang tingtugnaw, ang kabuntagon ug ang kagabhion, dili muundang. Sa ato pa, may kanao gikan sa arka sinuwi. Ang tibuok niyang panimalay ug ang tanang mga mananap ug mga langgam nga nakasulod sa arka. Dayon naghalad sinuwi sa Dios ug nakapahimuot kini kaayo sa Dios ug hulagway man ang gihalad ni Noe sa gisaad nga manluluwas nga iyang gihinangop. Ang iyang gihalad nagpamatuod nga si Noe nagtuo nga aduna gay manluluwas nga ilang masaligan ug mahinangpuan diya sa unahan. Dayon misulti ang Dios nga mintras magpabilin pa ang kalibutan, dili gid muundang ang ting tanom, ang ting ani, ang ting ulan, ang ting hulaw, ang ting tugnaw, ang ting init, ang adlaw ug gabii magpadayon nga magpadayon sama sa iyang giingon. Ug hangtod ni ining adlawa nagpadayon lagi kining tanan sama sa gisulti sa Dios, maoy kahimtang sa kalibutan. Kung atong hinumduman, dako nga hitabo apan taliwala niini si Noe ug ang iyang pamilya uban sa mga mananap nga nakasulod sa arka, nakasipti sila ug naluwas gikan sa dako nga katalagman nga mao ang lunog. Sa pagawas nilang Noe diya sa arka, nasayod kita nga naghalad si Noe, di ba? Base na uban niya mga tao nga moingon niya, di ba tagsa ka pares ra ang mga mananap nga gipasulod sa Dios diya sa arka, laki ug bayi, na karon naghalad siya. Apan kung atong hinumduman, si Noe ang iyang ipasulod sa arka gikan sa mga limpyo kang mananap, tig-7 man ka paris. Ug kini para sa paggamit niya sa paghalad ngadto sa Dios. Mo'y nahitabo. Busa basin makaingon sa inyong hunahuna nga basin nahurot ang uban nga limpyo nga mananap kay gihalad man ni Noe apan dili. Tig-7 man ka paris gikan sa limpyo nga mananap. Na naa kita hisigutan may tungod sa usa ka butang nga hangtod gani karon gikagubtan o gadibatihaan pagpadayon sa kalibutan. Yanganan kini og global warming. Ug ang ingon nila, gasulti sila nga gakadaot kuno nato ang kalibutan tungod sa daghang karbon nga atong gagamiton sama sa krudo, itubil sa mga makina, gasolina, mga kalayo ug ubang mga butang nga gahatag og kainit sa kalibutan. Ginganlan nila kinig global warming. Gani pa ingon nila pinaagi niini daghan nga porsyon sa laing mga nasod nga ang mga ice gakatunaw ug hangtod nga moy mupuo sa tibuok kalibutan. Ang ubang mga tawo gasulti nga kitang tanan ma-extinct sa unahan tungod ni ining global warming. Apan kung makadungog ka mahitungod ni ini, daghang mga debate nga sama ni ini ang ilang gadibatihaan, may tungod sa global warming, ayaw kalibog, ayaw kabalaka, kay tinuod man niya malaglag ang kalibutan, apan dili tungod sa global warming, kay mauman mismo ang Dios ang mulaglag ni ini nga kalibutan. Ug dili pinaagi sa global warming. Atong basahon ang may tungod ni ini gikan sa pulong sa Dios para atong masayran kung unsa gid ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Diya sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ug unya ang mga langit mahanaw uban sa dakong dahunog ug ang mga butang sa kinaiyahan mga tunaw tungod sa hilabihang kainit ug ang yuta ug ang mga buhat nga anaa niini mabutyag. Igsuon,
Umaabot ang adlaw nga laglago na sa Dios kining kalibutana. Kining kalibutana nga atong gapuy-an, kining kalibutana nga daghan nga mga tawo nga gapangandoy nga mahimong adunahan, nga mahimong maharuhay dinhi sa kalibutan, apan dinhi sa atong bersikulo nga gibasa, ang kalibutan mahana og mga tunaw. Mutuog kita kang Hesus aron dili kita maapektuhan ni ining pinakadako nga katalagman nga mahitabo sa unahan. Ang Dios dili gabakak, ang Dios gasulti sa tinuod, ug dinhi nagpahimangno nga maogi mahitabo sa unahan sa kalibutan nga atong gapuy-an. Mubasa pa kita di sa pulong sa Dios, Genesis Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 3. Ug ipanalanginan sa Dios si Noe, ug ang iyang mga anak, ug miingon kanila, sanay kamo og panaghan, ug pun-an ninyo ang yuta, ang kahadlok ug ang kalisang kaninyo, maanaa sa tanang mananap, sa yuta, ug sa tanan nga langgam sa kalangitan. Sa tanan nga nagkamang sa yuta, ug sa tanan nga mga isda sa dagat, nganha sa inyong kamot, gitugyan sila. Ang tanang butang nga naglihok ug buhi mahimong pagkaon alang kaninyo, ug ingon niya gihatag nako kaninyo ang mga lunhawng tanom, gihatag nako kaninyo ang tanan. Dinhi mga igsoon atong makita kung unsa na usab ang gitugot sa Dios nga mahimong kanon nilang Noe. Sa ato pa, gisultihan usab sa Dios si Noe nga ilang makaon ang tanan gayud nga klase nga mga mananap sa kalibutan. Sa ato pa, walay bisan unsa nga klase nga mananap nga gidili kanila sa pagkaon. Kung atong balik-balikon ang bersikulo, ang tanang mga mananap aduna nay kahadlok sa ilang Noe. Kay gitugyan man sila ngadto kanila. Sa una, mga talamnon ra ang gipakaon sa Dios sa ilang adan ug kang iba hangtod sa panahon ni Noe, apan karong panahona pagkahuman na sa luno, wala idili kanila ang bisan unsang karni, mahimo nilang kanon, bisan ang karning baboy o ang mga pasayan o bisan unsa pa, mahimo nilang kanon, kay maoy gitugot sa Dios kanila. Naapagid kita'y mahibaw-an gikan sa pulong sa Dios, may tungod sa mga kalanunon sa unahan natong pagtuon. Kay lagi, karon nga panahona, daghang mga tao ang gakalibog. Kung unsa ang gitugot sa Dios nga akong kanon, kung unsa ang gitugot sa Dios nga dili nako pwedeng kaunon. Daghan nga mga tao nga naghawid niini, apan kung atong balikan ang bersikulo, ang tanan mahimo nilang kanon ug maoy giingon sa Dios. Apan sa unahan nga episode, ato pa kining ipaluag ug masayran pa gid nato kung unsa gid ay para kanako unsa gid ang mahimo niyakong kanon. Magbasa pa kita sa pulong sa Dios kung unsa pay gibuhat sa Dios sa ilang Noe. Diya sa Genesis Kapitulo 9, versikulo 7, dayon sa 12 hangtod sa 15. Pag mabungahon ug panaghan kamo, sanay kamo pag-ayo sa ibabaw sa yuta ug panaghan kamo diha niini. Ug miingon ang Dios, kini mao ang timaan sa kasabutan nga akong gihimo, tali kanako ug kaninyo ug sa tanan nga binuhat nga buhi nga anaa uban kaninyo. Alang sa mga kaliwatan nga umaabot, ang akong bangaw ibutang nako diha sa panganod, ug mahimo kini nga usa ka timaan sa kasabutan, tali kanako ug sa yuta. Ug sa dihang magpadala ako og dag-om sa ibabaw sa yuta, ug ang bangaw makita sa panganod, hinumduman nako ang akong kasabutan, tali kanako ug kaninyo, ug sa tanan nga binuhat nga buhi. Sa tanang matang sa unod, ang mga tubig dili na gayud mahimong lunog, aron laglagon ang tanan nga unod. Sa ato pa, gisultihan sa Dios si Noe ug ang iyang pamilya
nga managhan sila ug lukpo nila ang tibuok kalibutan. Maoy gisugo sa Dios. Timan-i ninyo kini nga punto kay hisgutan nato kini sa sunod nga episode. Kung kini ba nga mga kaliwatan, gituman ba nila ang gisugo sa Dios kanila? Ug dayon, gihatag sa Dios ang bangaw. Ang bangaw o rainbow sa laing pulong diya sa English, aron timaan sa iyang saad, nga dili na niya usbon paglaglag, ang tanang mga tao ang mga mananap pinaagi sa lunog. Ang bangaw, dakong timaan, o mensahe para kanato ug sa tanan nga buhing binuhat, gikan sa nakagawa sa lunop hangtod karon, nga dili na gayud usbon sa Dios ang pagpuaw sa kalibutan pinaagi sa lunop. Sa ato pa, makapasalamat kita. Sama sa gingon sa bersikulo, kung adunay talithi, adunay ulan, ipatungha sa Dios ang rainbow, nagpabili ng iyang saad. Dako kini nga mensahe, kay kung wala ihatag sa Dios kini nga timaan, hangtod karon ang truma sa tao magpabilin, nya kung naay ulan, basin makaingon sila nga lunop na, apan dili. Pinaagi sa rainbow, makaingon kita nga walay lunop nga mahitabo. Bisan pag duha ka bulan ang ulan, umuabtan pa man og 3 ka bulan, dili na gayud mahitabo pag-usab ang lunop. Daghang mga tao ang misalikway sa gihatag sa Dios kanila nga pagkababayi ug pagkalalaki. Ug naay mga lalaki nga gakauwagan hinuon sila sa kauban nilang mga lalaki. Kung atong tan-awon ang atong community karon, sobra nagdaghan nga nagkadaghan sila. Ang mga lalaki makagusto na sa kauban nila nga lalaki, o ang mga babae makagusto na usab sa kauban nila nga babae. Ang uban gani magkigminyo sa parihas nila nga gender. Kung atong hinumduman ang disenyo sa Dios nga gihatag sa Dios kanila lalaki ug babae, dili naman importante alang kanila ug ilang gihugaw-hugawan sa ilang mga gibuhat nga ngilad kaayo. Ug gawas sa pagsalikway sa disenyo sa Dios nga gihatag kanila, giangkon pagayud nila ang bangaw sa Dios o gihimo nila nga ilang banner sa ilang pagka-LGBTI. Ang dako nga timaan sa Dios nga dili na mahitabo pa ang lunop, ilang giangkon o gihimo hinuon nila nga banner, ilang gipaklukop sa tibuok kalibutan ang ilang pagkamasinupakon sa Dios pinaagi niini. Dautan kaayo kining ilang gibuhat ug dako nga pag-insulto kini nila ngadto sa Dios. Balik kita diya sa may tungod sa lunog. Nagaingon ang ubang lumadnong tuo-tuo nga wala mamatay ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan panahon sa lunog. Kay nakadagan kuno ang uban paingon sa ibabaw sa kitanlad ug sa uban pang mga bukid, mao kini ang ilang gituuhan ug ilang gipalukop sa daghan nga mga tribo. Apan dili gayud kini tinuod kay ngano, kay diha sa panahon sa lunog, sa panahon nilang Noe, wala pa may mga tao dinhi sa Pilipinas. Busa imposible nga nakaragdagan sila sa kitanlad nga didto nahimutang sa sakop sa Bukidnon. Ug supak pagayud kini sa gisulti sa Dios kay wala gani niya hisguti nga naay kitanlad nga nahibilin panahon sa lunog. Sa sunod nga episode, tun-an nato ang mahitungod sa mga katigulangan sa mga Pilipino ug kung kanus-a sila miabot sa Pilipinas. Ug atong mahimbaw-an nga ayha na sila miabot dinhi sa Pilipinas pagkahuman sa lunog. Busa, sayop ang ilang mga sugilanon nga adunay buntod nga wala maabti sa lunop nga mao ang kitanlad. Sa ato pa,
Igo lang kadto gibuhat-buhat ni Satanas nga mga istorya aron malimbungan na usab kita niya. Kung atong mainumduman, unsa gani gipabuhat sa Dios kang Noe para masipti sila, mao ang arka, 3 ka andana ug sobra kadako ang arka nga maoy nasudlan sa kada paris nga mga mananap ug sa 7 ka paris nga limpyo ka mga mananap. Apil si Noe ug ang iyang asawa, apil ang iyang mga anak nga lalaki ug ang ilang mga asawa. Pila gani kapirtahan ang arka? Usara, di ba? Hulagway ang arka sa langit ug sa pagkasipti gikan sa kapungot sa Dios. Ug usara ang pultahan sa arka ug hulagway kini nga pultahan ni Hesus nga mao ang bugtong pultahan paingon sa langit. Si Noe nakasulod sa arka uban sa iyang mga anak ug nahimo sila nga sipti, naluwas sila sa lunog ug bisan kita kung mutuo kita kang Hesus, masipti usab kita didto sa langit. Atong basahon ang gisulti ni Hesus may tungod niini diya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 kapitulo 10 hangtod sa 9. Si Hesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako. Ako mao ang pultahan, kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas ug siya mosulod, mugula ug makakaplag siya ug masibsib. Usara ang pultahan sa langit ug mao si Hesus. Gapanganduyon gid ni Hesus nga kitang tanan makasulod sa langit pinaagi sa atong pagtuo ngadto kaniya. Dili gusto sa Dios nga adunay isa nga malaglag ug masilutan sa unahan nga sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Higala igsuon tuo kang Hesus aron makalingkawas ka sa umabutay nga kalaglagan nga mahitabo gyud sa unahan nga panahon nga silutan niya ang tibuok kalibutan. Sa pagkahuman na sa lunog, nag-anam-anam, nagmubo ang kinabuhi sa mga tao. Ikumpara sa panahon nilang Adan ug ni iba nga moabot ang ilang mga edad sa 900, 800, 700. Ang uban nga mga hinungdan basin tungod sa ultraviolet light nga may kusog na sa kalibutan tungod kay nakuha na ang pando nga tubig sa ibabaw sa kawanangan. Usa nga gahisgutaan, basin mo'y usa nga hinungdan nga nganong nagmubo ang mga edad sa kalibutan. Ug lain pa, basin tungod usab nga midaghan ang mga sakit, ug ang mga hulaw, ug ang mga tinggutom, ug ang mga katalagman sa kalibutan, basin usab mo'y uban nga mga hinungdan. Ug karong panahuna, ang 100 ka tuig, mauna ang pinakataas nga kinabuhi alang sa mga tao.